Niining tungura, magpasalamat kog una-una ni Bishop Kamumot kay samtang nagbiyahe gikan sa syudad paingon dinhi sa shrine, pwerte na kong ampo kaniya sa Ginoo, pinaagi kaniya nga dili ko mayabag sa akong chanting sa mga prayers. O basig nayabag na si Father Archie. Because I'm not so confident in chanting the prayers. I'm not so familiar with chanting the prayers. For one, I don't want my masses to be prolonged with my chanting. Pero akong ginahuna, this is a very special moment. Special Mass for you and maybe more so for me. Kay dugay na kay kung naghinam-hinam nga makamisa dinhi. Samtang didto pa ko sa Cagayan de Oro, I was assigned there the past 4 years sa Xavier University. Unya didto na ko una nadungog ang pag-ampo alang sa pagkabayaw ni Bishop Kamumot sa simbahan kay sa tibuok Archdiocese sa Cagayan de Oro, kung diin na-assign usab si Bishop Kamumot iampo manggayod pirmi sa misa ang maong katuyuan. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon nindot nga pamalandungan, ginamit ang kinabuhi, ginamit ang panig-ingnan sa kinabuhi ni Bishop Kamumot. Sa unang pagbasa, gipadayag nga ang pulong sa Ginoo sama sa ulan, sama sa niebe or sa snow, dili mahimo nga walay epekto, walay resulta sa mga nakadungog niini. Sama sa ulan nga dili mahimo nga makahatag og kahimsog sa mga tanom, kay ang tubig, as long as it's not more than enough, kay kung more than enough, baha. Ang tubig normally maghatag og maayong epekto sa tanom, sa kalibutan, sama usab sa pulong sa Ginoo, dili mahimo nga walay epekto sa atong kinabuhi. Ang pangutana, dugay naman kitang nakadungog sa pulong sa Ginoo. Dugay naman kitang nakadungog sa pagtulunan sa Dios. Ang hagit, mga igsuon, kanato, mao ang pagsuta kung sa unsang paagi dunay epekto ang pulong sa Ginoo sa atong pagpuyo. Sa laing pagkasulti, ato bang gituman ang mga pagtulunan ni Kristo? Sa laing pagkasulti, nahisama ba kita ni Kristo? Kagabi akong gibasa ang life story ni Bishop Kamumot in one sitting, and I was so inspired and I felt so blessed to be reminded na diha sa grasya, bendisyon sa Ginoo, kitang tanan adunay higayon nga mahisama ni Bishop Kamumot. Holy, blessed, grateful. Dili pwede mo ingon sa kaugalingon nga pribilehiyo ni Bishop Kamumot ang iyang pagka-santos. Kaya kita sayod, kitang tanan, bisan tuod kita makasasala, gitawag ngadto sa pagkasantos. Sa higayon nga kita, dunay mabati nga inspirasyon, nga pasayloon ang usa ka tawo nga nagsakit kanato. Higayon ka na, kung diin gitawag kita sa pagkasantos. Sa higayon nga kita, bisan gikapoy sa trabaho, pag uli sa balay, o dunay nahimamat on our way home, nga nangayo og pakitabang,
in any forms, unya duna kitay tukmod sa kasing-kasing nga muhunong ug maminaw kaniya, muhunong ug mangutana kumusta ka, muhunong ug mangutana o muhalad unsay akong matabang kanimo, bisan tuod gikapoy na tibok adlaw sa trabaho. That moment is a moment we are invited to be holy, to be available. Di ba mao man ay usa sa pinakadako nga atong pasalamatan kang Bishop Kamumot, ang iyang availability labi na sa mga tao nga nanginahanglan. The question, ang pangutana, kita usab nga nangita o nakasinati o inspirasyon sa kinabuhi ni Bishop Kamumot. Are we also available? Or the opposite, are we selfish with our time? I have no time for you. I'm busy. I have more than enough to attend to. Wala na ko'y time, wala na ko'y oras alang sa akong pamilya, kay kapoy na sa trabaho. O wala na ko'y pwede po balihon. Wala na ko'y oras sa akong trabaho, kay busy kay ko sa akong pamilya. So bisan na sa opisina, imbis magtrabaho sa official work, ang giatupag personal concerns. Or kung dili personal concerns, Facebook. Imbis official hours, official time to work, wala gigamit alang sa opisyal nga gibuhaton kundi sa personal. In that way, we are not available. Hagit kini alang kanato mga igsuon, kay kita sayod sa panahon karon sa tumang kalisod, labi na tungod sa pandemya. Kung dili kita magbantay sa atong kaugalingon, we end up selfish. We end up just concerning our own needs. To each his own. To each his own. Kanya-kanya. Kanya-kanya. Iyahay kamas. Iyahay paningkamot. And therefore, busa, moingon kita, usahay unconsciously, dili na to isulti, apan naa sa likod sa atong hunahuna, sa atong ulo, wala ko'y panahon alang sa uban, kay ako mismo naglisod. Kung kana ang dagan sa atong kasing-kasing, kung kana mao ang dagan sa atong hunahuna, we say we have to work more on the area of being available alang sa tanan. Hinay-hinay lang. Siguro ang tawag sa pagka-available sugdi sa imong pamilya. Basin sa imong pagtimbang-timbang, dili ka na kaayo available sa imong pamilya. Sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, tungod sa nagalanlaing rason. Availability, presence, real presence to the other person. Mauni mga konkreto nga ebidensya nga ang maayong balita nga atong nadungog gikan ni Jesus. Mauni ang mga ehemplo, pananglitan, konkreto nga pananglitan, nga klaro nga ang presensya ni Kristo sa atong kinabuhi dunay epekto. Dunay epekto. Gone are the days nga musimba ta, magampo ta, unya sukwahi, walay epekto sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, adlaw-adlaw nga pagpuyo. Ang grasya
nga nadawat nato sulod sa misa, sulod sa sakramento. We are graduate. We have passed that way of living our faith nga dunay murag division ba. Musimba, magampo Dios nun kung naa sa simbahan. Apan malahi ang kinaiya pagbalik sa balay. Malahi ang kinaiya pag naa sa trabaho. No. We are Christians every day. We are Christians every moment of our lives. We are followers of Christ from the beginning, from the very beginning, when we were baptized, until we die, and even after death. So wala na'y giingon ni Father Bulatao, a quite popular psychologist, there's no split personality. We are one person. Okay? We are Christians. And therefore, the Christian values dapat makita sa tanang buhat, sa balay man, sa opisina man, in everything, in everywhere, in every time of our lives. Samtang gibasa nako ang istorya sa kinabuhi ni Bishop Kamumot, daghan kaayong nakapahinuklog kanako. Apan usa sa kadaghan nga akong gihunahunaan maayo nga ipaambit karon mao kini. Kamusayod sa mga nakabasa, labi na ang mga madre. Kamusayod nga dihay panahon sa kinabuhi ni Bishop Kamumot nga grabe ang iyang struggle. Grabe ang iyang siguro dunay kaguol or kahingawa kay ang grupo sa mga madre or atong panahon na dili pa madre technically ang tawag. Okay? Nagkabulag-bulag, nag-split, no? In the booklet that I read sa unang bahay ni Ingon, ang grupo nga gitukod ni Bishop Kamumot na divide into 7 groups. Ubay-ubay gyud, no? For whatever reasons. Then the second part, niingon na po nahimong 8, no? So 7 or 8 groups. And atong ma-imagine kung unsa ang gihambin ni Bishop Kamumot to see, no, nga nagka-split ang grupo nga iyang gitukod. No? And we can relate, no? We can relate. Doon na kay gitukod nga kuan nya nagkabulag-bulag, nagkagubot, siguro makaingon kita nga makaguol sa tao nga nagtukod sa maong grupo. But what struck me is this, ingon niya, kana bitawng lami nga cake, pikas-pikason man, kuninitan man sa hulmigas. What a simple yet powerful and beautiful image. And what full of wisdom and insight for Bishop Kamumot to transcend, to go beyond, iyang nalampasan, iyang nalabwan. Okay? Ang usa ka sitwasyon nga pwede makaguol, maka-stress, maka-problema sa tao. The point is, one of the things nga mahimo natong panig-ingnan gikan sa iyang kinabuhi mao kini ang abilidad to cope well with a problem, with a problematic situation. Coping is a very powerful skill that we can learn. Unsa man binisaya sa coping?
dili ko sure kung sa Binisaya sa coping. Ako na lang i-describe. No? Kanang nakay problema. Unya mangita kag paagi nga makalingkawas sa problema sa paagi nga makatabang nimo. That's good coping. Pagsagubang. Siguro ang Bisaya, pagsagubang sa usa ka sitwasyon nga lisod. Doon na po'y giingon nga bad coping. Example, mag-away mo sa imong asawa o sa bana or mag-away mo sa imong kauban sa trabaho. Bad coping, sayop nga pagsagubang, dili ka tagad sa imong bana for 1 week until mo kalma ka, unya padayon as if walay nahitabo, wala istoryahi kung unsa toy na problema sa niaging semana. Unya away na sad, di na sad magtingganay after 1 week, murag way nahitabo, balik hantod magadaghan, mapuno ang imong kaligot-got sa imong kasing-kasing ug mubuto na lang ka in any ways. What is good coping? Unsa may good coping, maayong coping ng ana nga sitwasyon? Away, verbal, sometimes ang uban physical, violent. Okay? Taas ang emosyon, kay mao pay pag-away. Kalma sa. The following day, sa imong banabana, kalma na siya, you say, let us talk. Mag-istorya ta. Unsa man gyud nahitabo. Kini imong gihimo, mao ni akong gibati. Okay? That's good coping. Sama sa gipakita ni Bishop Kamumot. That concern was quite serious and heavy and difficult. It could have destroyed the person. It could have brought the person to despair, to desolation, sa tumang kaguol, disappointments, frustrations, surrender, give up. Di nako, bahala mo diha, gubot kaayo. But, in a way, Bishop Kamumot found grace. He came up with another picture, another way of seeing the situation. Sa counseling, sa therapy, they call it reframing. Reframing. Usbon ang frame. Na mga picture nga ordinary kaayo, pag imong ibutang og frame, mausab ang iyang itsura. Kanindot sa picture tungod sa frame. Doon na po'y picture nga naka-frame, dili nimo mo appreciate. Pero kung imong lisdan ang frame, mausab ang imong appreciation sa maong picture. So reframing. And that's what Bishop Kamumot said. That's what Bishop Kamumot did. Ang iyang tan-aw sa grupo nga iyang gitukod nagkabulag-bulag. Naa sa Bukidnon, naa sa Bacolod, naa dinhi, naa sa Bohol. Ang uban nga dili kay balo mo reframe, dili mo maayo mo good coping. Naunsa naman ni? I failed to bring them together. I failed to keep the unity. But no, he said, ang lami nga cake, kunis-kunisan, slice, kunit-kunitan sa hulmigas. So sisters, live out your being a nice cake.
My brothers and sisters, sa inyong kaugalingon nga kinabuhi, sa inyong kasinatian, unsa may kinahanglang, unsa may concern nga kinahanglang i-reframe. Unsa man ang inyong sitwasyon, concern karon nga gitawag kamo to good coping. Another bad coping nga kitang tanan matempt, matintal, kay dali kay ni makatintal. Kung stress kayo ka sa trabaho, the bad coping is overeating. Kay baba mo ana, overeating. Kay nga naman, ang pagkaon makarelax man sa atong utok. So you observe yourselves. Kung stress kayo ka sa trabaho or na-stress ka sa balay, the next time you eat, mudako ang imong kaon. Because that's how our brain works. So when you are so stressed, a good coping is not to eat right away. Allow the stress level to calm down. Then you eat. Mga igsuon, sumatotal atong makita nga ang nagpaluyo sa tanan nga nahimo, nabuhat, na-accomplish ni Bishop Kamumot sa akong banabana mao ang lawom nga relasyon taliwala kaniya ug sa Dios. And I think that's something we also have to remind ourselves with. Ultimately, mao gyunay kahulugan sa tanan natong paningkamot sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Ang lawom o nagkalawom nga relasyon taliwala kanato og sa Dios. And I think that's the essence of today's gospel. When Jesus teaches his friends how to pray, he was actually telling them and telling us, grow deep in your relationship with God. So atong pangayoon sa pangama ni Bishop Kamumot nga sa atong kaugalingong paningkamot, sa atong kaugalingong pace, sa atong kaugalingong kinabuhi, sa tanan nga atong masinati sa kinabuhi, magdala kini kanato ngadto sa mas lawom nga relasyon sa Ginoo. Happy moments, yes. Sad moments, more yes. In joys and in sorrow, the invitation to grow deep in our relationship with God is ever present. Amen.